Kandila. Wala. Kilo man eh. Nag-nose. Saan? Iyapan po kang John Taylor Joe Apil. Ito lang din. Wait. Kata pag sa cross Joe Apil lang. Maya. Maya. Wala siya. Ha? Hello guys. Hi. Nakatuod ako. Kang John Taylor na diha. Ito naman ito. Monois. Monois. Pagka video pa ikot dagkot video. Video. Ako. May video ka? Oh. Kandila ra mga kamama ko. Akan. Hindi lang ta magkuha ng buwa. Oh. Kuya, Bintaya, Bintaya. size Lorde. Sa is Ilorde. Ay, 20 Ilorde man to. 20 Binti Ilorde. Lorde. Bin Lorde. Ani ana ang Ilorde. Ano nito? Ani ana tong sigilano naguluhan. Ilorde. John Taylor, jo katuod ka? Buwa lagi kuya. Kanina naman ko sa dakong cross. Pito man eh. Mama. Lola. Mama, nanay ka. Gamer. Marami. November 2. Number to? All Saints, All Souls Day, All Saints Day. All Souls Day na kuya. Ang All Saints Day kanang November 1. Ay. Patong rin na gano'n. Oy, pato. Pwede, tapat-tapat yung kaya. Ano kaya no?